Si kanhi Public Works and Highway Secretary Mark Villar ug Majority Floor Leader Senador Miguel ZUBIRI nasab ang miduaw sa Kapitolyo aron sa pagbisita kang Gobernador Gwen Garcia. Miduaw si Villar sa Sugbo ni adtong Miyerkules, Marso 23, alang sa kampanya ug iyang giangkon nga ang iyang pakigkita kang Gobernador Gwen aduna gyud gilauman nga pagtuboy ngadto sa mga taga-probinsya sa Sugbo sa iyang pagpapili isip senador. Of course, Cebu is a very large province. I think it's very important. We speak to the Cebu voters to let them know what our plans are for Cebu, what we intend to do in case that we get elected. So it's very important. I've been in Cebu a few times, several times recently for different events. I really would like to extend my support to the Cebuano, to all the Cebuanos. Yeah, we're discussing, and I, of course, I was more offering my help to the. I'm going to offer my help to the Cebuanos and of course to Gobernador Garcia, who of course when I was secretary would also speak about the infrastructure issues. So I'm here to help. Of course, I would welcome any support. Who I admire very much. Nalakbitan sa duha sa ilang panagtagbo ang padayon nga paglihok sa mga infrastructure project dinhi sa Sugbo nga matod pa ni Villar maoy nag-una sa iyang plataporma tungod sa iyang kahibalo sa construction business ug ang iyang kasinatian sa Build program isip kalihim sa DPWH. I think the fourth bridge, we will connect Mactan to us. Then there'll be a highway below Consolation. So that's one of the projects that we're also coordinating. We want to coordinate. But before I left, hindi na ako secretary. Isa yun sa mga projects for Cebu. And syempre yung Metro Cebu Expressway. Ongoing, we've already allocated. Every year may budget naman. The first section has been significantly. May isang section ngayon na kompleto. Samtang nasayran sab ni Villar gikan kang Garcia ang mga lakang sa kagamhanan sa lalawigan sa pagtukod pagbalik sa mga panimalay ug pag-ayos sa mga baroto nga gigusbat ni adtong bagyong Odette pinaagi sa Dasig Sugbo program. Ang pagbuhi pagbalik sa mga panginabuhian labi na gayud ang small medium enterprises pinaagi sa Sugbo negosyo. Ang pagbansay-bansay ug pag-reskill sa mga lumulupyo labi na gayud kadtong wala pa makasuway nga mamahimong scholar sa TESDA alang sa short-term courses pinaagi sa Sugbo Kahanas program ug uban pang mahinungdanong programa nga nagdasig sa padayong panikay-sikay human mahiagom ang epekto sa paghigpit ato sa pandemya ingon man human sa bagyong Odette. Samtang kaniadtong Marso 22, giduaw sab ni Senador MIGZ ZUBIRI ang buhatan ni Garcia. Si ZUBIRI una nang nibisita ni adtong Disyembre aron maghatod og hinabang sa lalawigan nga kaniadto bag-o lang naigo sa bagyong Odette. Sa iyang pagbisita, gipahibalo ni ZUBIRI si Garcia sa Senate Bill 2487 o ang Paglaom Fund of 2022 nga nagtinguha nga makagahin og 20 bilyones pesos alang sa pag-rehabilitate sa mga probinsya human sa bagyong Odette. Nakita kong daghan mga local infrastructure na daot lang yapon, mga covered courts, daycare centers, health centers, ang mga classrooms walay ato. Asa na ko sa local government? Gamay naman ang budget. Yun yung mga areas, puros man yung mga second, third, or fourth class municipalities. So we need a supplemental budget para matabangan nato itong mga local governments para ipatindog balik ini mga infrastructure. And of course, part of that is ayuda sa mga victims, katong namatay, injured, katong partially damaged and totally damaged homes. Under our bill, tagaan nato 25,000 pesos ang partially damaged and 50,000 pesos per family sa totally damaged. Uban sa report ni Eleanor Valeros, Paula Mendoza, Balita sa Sugbo.